Pagtukod sa kaangayan. Hunong na pagbuhat og dautan og buhata ang maayo, patunhaya ang kaangayan, tabangi ang gidawgdaog, patuling hugi ang mga ilo, labani ang mga byuda. Isaya Kapitulo 1, versikulo 16. Unsaon man pag-ingon sa kadato nga nahigugma siya sa Dios, kung nagdumili siya pagtabang sa isikataw nga anaa sa kawadon. Mga anak, kinahanglan matuod gayud ang atong gugma og dili sa pulong lamang. Ipakita ta kini sa mga maayong buhat. Uban sa miaging duha ka uluhan og sa sunod, kining uluhana mutuki sa sugo ni Kristo sa paghigugmaay sumala sa atong katalimbanong mga kaakuhan. Nakita nato nga ang paghigugma suban naghulugag pagtahod sa ilang kinabuhi, ikalimang sugo, og sa ilang pagkalalakig babay og sa kaminyoon, ikasiyam nga sugo. Karon atong tukion ang usa ka labing bug-at nga katalimbanong hagit sa Kristiyano, ang paglihok alang sa tinuod nga kangayan og panagdait. Ang paglihok alang sa kangayan og ang pangilabot sa kausaban sa kalibutan, nakita nga usa ka mahinungdanong butang sa pagwali sa ebanghelyo. Ang pagpalambo sa tawhanong katungod may usa ka kinahanglanon sa ebanghelyo. Sa bag-uhay pa lang, ang simbahan nakasinati pag-ayo sa tawag ni Kristo sa tanang mga Kristiyano sa usa ka kausaban, dili lamang sunahuna og kasing-kasing. Gitawag usab kita sa atong katungdanan alang sa katilingban, sa paglihok alang sa pagbag-o sa atong katilingban, pinagi sa gugma, sa kaangayan og kagawasan. Kining uluhana, mupadayag unsaan pagtuman nining katilingbanong kaakuhan, pinagi sa naandan nga hanay, sa ikapito o ikanapulo nga sugo nga maghisgot sa personal nga kagawasan, mga bahandi og talento og sa mga pangandoy sa kasing-kasing. Kay kini mga sugua mao ang buhing pulong sa Dios nga naumulata sa kasaysayan nga Hudiyo-Kristiyano. Lata silang kagikan didto sa bukid sa Sinai. Sila nagpahayag og nag-agak kanat mga Pinoy karon diha sa atong pagkatinawag alang sa katalimbanong katungdanan. Usa sa labing dakong isyu karon sa tibok Pilipinas mao ang isyu sa kaangayan. Ang atong common nga suliran mao ang kinawatay bisan asang dapit. Diha sa isig katawo, sa isig kabanay, isig kapatigayon og kapunungan. Diha sa pribadong buhatan og sa gobyerno. Ang hilabihang pagkatap sa kawadon, walay kaangayan og malupigong pagpahimulos sa mga tao og sa mga bahandi sa kinayahan, o ang pagyatak sa tawhanong mga katungod, nagpadayon sa pagkuyanap sa katilingbang Pilipinhon. Ang mga programa sa land reform, wala magmalampuson tungod sa daghang mga kausaban nga gipasupot sa mga dagkong politiko. Daghang mga kapunungan sa mamumuo gisuyop ngadto sa company unions nga nanalipod lamang sa mga interests sa management o naanod bahinon ngadto sa hutong nga hilig sa komunismo, nga buot mo agaw pinagi sa panag-away ug kagubot, inay mangita sa tinuod nga kayuhan sa mga mamumuo. Bisan gani sa mga kalungsuran sa probinsya, ang mga gagmayng kapunungan nagaagunto sa kahakog og pangurakot sa mga tigdumala nini. Sa tibok nasod, ang panagbingkil kanunay mutumaw tali sa pag-uswag sa industriya og sa mga katungod sa matag Pilipino. Ang panapi sa mga nagpatigayon gipatigbabaw sa hinungdanong pagpanalipod sa palibot alang sa nasudog mga bahandi sa kinaiyahan. Ang politikanhong baruganan o kasiguruan gihulga sa mga hotong sa lain-laing mga ideolohiya, usahay mo gamit sa mga paaging dugoon o panghadlok, terrorism. Kining mga dulom sa atong katilingban sa pila ka higayon hinuon, gitinguha pagbuntog sa kahayag nga gitampo sa pipila ka mga kapunungan, hotong og sa pangilabot sa mga taong nagpakabana. Busa atong makita ang nagkadaghang mga NGO, non-governmental organizations og ubang mga pribadong pundok nga makigbatok sa prostitution, mubutyag sa mga pangilad og pangurakot, naghimog mga lakang alang sa paghipo sa mga batang libod-suroy, sa mga squatters o mga batan-ong wala magtungha og uban pa. Makabalita usab kita mga maayong buhat sa mga yanong mamumuo o mga taxi drivers
nga nag-uli ngadto sa mga tag-iya sa mga salapi nga ilang hikit-an sa dalan o sa taksi. Ang pisipito na nawagan og usa ka bidag-ong tinubuok nga pagsangyaw, renewed integral evangelization, nga nagpahimug-at sa pag-usab sa katilingban, social transformation. Kini nagtubag sa panukarang suliran nga gipunting sa mga obispo sa daghan ng katuigan, kay alang sa daghang mga Pilipinong Katoliko, ang kalambuan ug ang mga kausaban nga gikinahanglan wala kunoy kalabutan sa pagtuo og sa mga sakramento. Ang inustisya o ignoransya, sagad wala ilha nga nalakip sa mga sala. Apan ining bag-uhayng mga tuig kadaghanan sa mga Pilipinong Kristiyano nakaamgo nga ang kawadon, pagdagmal og mga taha sa pagtukod og bag-ong katilingban uban siyang kaugalingong mga bili, maoy mga isyu nga may kalabutan sa mismong kaluwasan. Hinuon isip mga Kristiyano og Pilipino, kita miila sa atong tinagsa og hinugpok nga kapakya sa pagpaambit sa atong mga katigayunan ngadto sa atong katawhan. Kinahanglan atong tukion ang gamot nga hinungdan sa kalaot, dili lamang tungod sa kahakog sa tagsa-tagsa, kung dili usab tungod sa sistema nga sosyo-ekonomikanhon, politikanhon o reliyoso nga maoy hinungdan o nagdason ni ini mga inhustisya. Busa ang simbahan nakig-abin sa malakang alang sa pagpaamgo, conscientization, sa atong katilingbanong mga katungdanan isip mga Pilipinong Kristiyano. Subo lang hinuon nga walay igong pagpakabana aron malikayan ang pikas nga pangatarungan sa bintahusong ideolohiya sama sa kunuhayng Kristohanong Marxista nga nanawagan og total liberation bisan sa paaging dugoon. Ang pisipito may pahimug-at nga ang pagtuo mao ang paghukom sa ideolohiya og dili sa binali nga paagi. Ang mga pagpasagad sa liberation theory nahilot nagdako unta apan diha sa mabatan-ong sakop nga wala maayong pagkagiya, nagpabilin nga linugdangan sa mga sayop nga tinguha, mga saad nga wala matuman og sa madamgong nga bungkag. Aron mapahigayon ang usa ka programang mabungahon alang sa pagtukod sa kaangayan sa paging Pinoy o Kristiyano, gikinahanglan ang pag-ila sa duha ka butang. Una, nga ang pakigbisog alang sa kaluwasan, kaangayan o kalinaw, kabahin gayud sa tinuod nga pagtuong Kristiyano. Ikaduha, nga ang pagtuong Kristiyano adunay mahinungdanong dili kapulihang papel sa pagkabot sa kaangayan alang sa Pilipino. Isip Pilipinong Katoliko, gikinahanglan atong angkunon ang katungdanan sa pagtukod og makiangayong katilingban. Matag usa kanato gitawag ni Kristo sa pagtampo sa tumpahak sa buluhaton aron mokunhod og mapapas ang mga grabing inhustisya nga giantos sa atong nasod og naghatag kadaot sa atong katawhan. Kining uluhana maghisgot sa ikapito og ikanapulo nga sugo, unya sundan sa pipila ka mga lagda sa bag-ong tugon. Ubos niini ang panudlo sa simbahan bahin sa katalimbanong kahimtang, social doctrine, pagatukion, ilabi na ang katalimbanong sala, social sin, o katigoy ng pribado, private property. Isunod ang ubang mahinungdanong panudlo, ang dignidad sa tao, ang kamahinungdanon sa tawhanong pamuo, ang pagpalabi sa mga kabus, o ang buhing kalambigitan tali sa kangayan o gugma. Usa ka panapos nga saysay, magpahimug-at sa Kristohanong katungdanan sa pagbuhat alang sa pagtukod og makiangayong katilingban. Ang ikapitong sugo, dili ka mangawat. Exodo Kapitulo 20, versikulo 15 o Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 19. Nakabatog mga kalambuan uban sa lakaw sa kasaysayan. Ang kasaysayan ni Jose, ang pinanggang anak ni Jacob, nga gikasinahan sa iyang mga igsuon kinsa nagbaligya kaniya sa kantidad nga napulog duha ka pirasong pilak. Genesis Kapitulo 37. Naghulagway sa kaniadtong balaod nga nagdili sa pagdagit, kidnapping. Matagsugo sa ikaduhang papandi ay nagpunting sa panukarang katilingbanong katungod sa matag gawasnong Israelita. Sa kinabuhi, ikalimang sugo, kaminyoon, ikaunom nga sugo, kagawasan, ikapitong sugo, kadungganan, ikawalong sugo o katigayunan, ikasiyam o ikanapulong sugo. Ang pagdagit
may usa sa mga nagbagang panghitabo karon sa tibuok kalibutan diha sa suliran sa terorismo. Ang pagbihag og ang mga dinakpan hostages aron ipalukat for ransom nahimo usab nga politikanong pamaagi nga ilado na kaayo sa atong kaugalingong nasod. Ang ikapitong sugo tataw kaayo nga dili kita makagamit sa kinabuhi og kagawasan sa usa ka persona aron panapion o alang sa politikanong pamintaha sa uban, bisan pag-unsa ka maayo ang kausa ka katuyuan. Ang gidili sa sugo gipalapdan pa, dili lamang sa pagdagit kundi ngadto sa ubang mga pamaagi sa pagkawat sa kagawasan sa uban, daghang mga pamaagi sa pagpanlupig sa uban o pagpangawat gikan kanila sa ilahang mga butang o katungod, ang pagpanglupig sa pagkaon, puy-anan o mga sapot, naghulga sa personal nga kagawasan, ang mga pangila diha sa patigayon, paglikay sa buhis, utang sa sugal, pagpataas sa bili, pagsunog alang sa insurance o susama niini, pangawat kini sa uban o nagahatag kadaot sa kanatibuk-an sa katilingban. Busa, sibo sa atong panahon karon, ang balaod sa katarong nga Katoliko naghatag og halapad nga pagsabot sa ikapitong sugo. Gikan siyang unang pagdili og pagdagit og mga tao, karon giapil pagdili sa pangawat og mga kabtangan nga gikinahanglan alang sa kagawasan nga personal. Sa katapusan dinhi sa atong kalibutan sa ekonomiya, daghan pang mga paagi og kalaki sa pagbihag og panglupig nga makaplagan. Busa ang dili ka mangawat karon nagpunting dili lamang sa makabtangang personal kundi usab sa makabtangan nga publiko, katalingbanong sistema o kahimtang nga gipahimutang alang sa kayuhan sa kadaghanan. Kini kinahanglan ipahimug-at sanglit kitang mga Pilipino sagad wala magtagad sa mga atua o sa atong mga panimalay. Ang panukaran sa tinuod nga katalingbanong pagpakabana anaman sa atong ekonomikanhong kahimtang sa kinabuhi. Ang Ebanghelyo nagpahinumdum kanato nga ang atong kagawasan og dignidad isip mga tawhanong persona og isip mga Kristiyano sod kayong nalambigit sa atong panginabuhi og sa mga kabtangan nga atong gipanag-iya. Kita mga espiritu nga may lawas, isip may lawas, kita nagkinahanglan gayud og mga pagkaon, pasilungan og mga sapot aron mabuhi. Isip persona nga espirituhanon, kita na tao mitubo og mihingkod sulod sa banay og sa katalingban nga nagkalambigitay, nagmugna alang kanato og usa ka kinabuhi nga kultural og dili animal, ubos sa Dios nga atong personal, labaw nga magbubuhat, mangluluwas. Ang Batikano II naghulagway sa atong tawhanong kahimtang sa ingon niini. Busa kinahanglan makab-ot sa tanang mga tao ang tanang mga gikinahanglan sa tinuod nga tawhanong kinabuhi, sama sa pagkaon, sapot ug balay, ang katungod sa pagpilig kahimtang sa kinabuhi o sa pagtukod og banay, ang katungod sa edukasyon, sa pagtrabaho, sa maayong kadungganan, sa respeto og sa igong kasayuran, sa paglihok sumala sa malagda nga matarong sa ilang mga tanlag, sa pagpanalipod sa kaugalingong pagpuyo o usab sa katungod sa kagawasan bahin sa relihiyon. Ang ikanapulong sugo, dili mo kaibgan ang balay sa imong isig katawo ni ang butang nga iyang gipanag-iya. Exodus Kapitulo 20 versikulo 17, Deuteronomio Kapitulo 5 versikulo 21. Kining sugua nagsunod sa ikapito ug nagtuki sa mga daotang pangandoy sa kasing-kasing sa iyang kahakog, din ang pangawat o panglupig sa isig katawo nagagikan. Nagdili kini dili lamang sa madaotang kaibog sa makabtangan sa uban, kung dili usab sa kasina sa makalampusan sa uban. Ang kasina maoy usa sa mga punuang sala nga naghulad sa kasina pagbuno ni Cain. Ang kamatayon mismo ginaingon nga mitungha sa kalibutan tungod sa kasina sa yawa, og sila nga naulipon niya nakasinati niini. Kinaadman Kapitulo 2 versikulo 24. Si Propeta Amos nagpadayag sa hait nga panghimaraot ni Yahweh niadtong kinsa samtang nagtuman sa mga pangilin sa reliyon og sa pahulay sa Sabado, naglaraw unsaon paghimog dagkong ganansya
pinagi sa paglimbong sa ban, atong ibanan ang ipa, taksanan, dugang agbukat ang sikil, timbangan, o panglisdag sukod ang mga sukdanan alang sa panikas. Atong paliton ang gamayng tao og pilak, ang kabus bayluan lag sandalyas o gani ang sinalibay sa trigo atong ibaligya. Amos Kapitulo 8, versikulo 5 hangtod 6. Sa pahimangno ni Kristo, diya sa unahuna, nagagikan ang daotang mga laraw, usa sa iyang mga sambingay mao ang pagpangawat. Mateo Kapitulo 15, versikulo 19. Iyo usab nga gilambigit ang makabtangan ug ang kasing-kasing, timan ikini, hain gani ang imong bahandi, ato usab ang imong kasing-kasing. Mateo Kapitulo 6, versikulo 21. Usa ka pagsud-ong niya ng yawan-ong hawid sa salapi og mga bahandi diya sa ato mga kasing-kasing mao kadtong katinglang hitabo nga gisaysay sa buhat. Si Pedro og si Juan miadto sa taga Samaria aron sa pag-ampo og pagtapion sa ilang makamot aron sila makadawat sa Espiritu Santo. Usa ka Simon nakasaksi niini og mitanyag kanilang Pedro og Juan og salapi agig bayad aron madawat niya ang gahom sa paghatag sa Espiritu Santo. Si Pedro mitubag, madunot unta ikaw ug ang imong salapi nga naghuna-una kang mapalit ang gasa sa Dios. Ang imong kasing-kasing wala diha sa Dios. Usba ang imong mga daotang paagi, pag-ampo nga ang Ginoo mo pasaylo kanimo sa imong nahuna-hunaan. Buhat Kapitulo 8, versikulo 20 hangtod 22. Ang kalisod sa maong pag-usab, maaninaw nato diya sa makatando nga hulagway nga gisaysay sa tulo ka ebanghelyo sinoptiko. Mahitungod sa batan-ong adunahan nga nangutana kang Jesus unsay angayang buhaton aron pagkabot sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag, binatbat ang mga sugo. Ang tao mitubag, natuman ko na kining tanan sukad pa sa pagkabata. Si Jesus mitanyag kaniyag hagit, ibaligya ang tanan mong kabtangan o ihatag sa mga kabus. Unya sunod kanako. Dinhi ang naong sa tao na lusno. Milakaw siyag subo tun kay dato man siya kaayo. Lucas Kapitulo 18, versikulo 18 hangtod 23. Sagad dili masiklapan nining saysay si Ebanghelyo nga ang hagit ni Jesus ngadto sa batan-ong lalaki mao ang unod sa ikanapulo nga sugo. Bahin siyang katiguynan ug ang hawid niini sa iyang kasing-kasing kung wala ba siya maghinakog sa angang ipaambit ngadto sa mga kabus. Ang batan-ong lalaki daw napakyas, murag wala niya tumana ang ikanapulo nga sugo sukad pa sa iyang pagkabata. Ang hagit ni Kristo sa batan-ong lalaki nagbutang sa mga katiguynan isip sulayanan sa tibok pagtawag sa pagsunod kang Kristo. Yang gihagit ang tanan, walay usa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kung biya niya ang iyang mga katiguynan. Lucas Kapitulo 14, versikulo 33. Kini nagpaila nga ang ikanapulo nga sugo nagtandog sa gamot sa pagtawag nga Kristiyano, unsaon pag-alagad sa Dios. Sama sa unang sugo, ang ikanapulo nangay usab sa bug-os kinaiyukang pagtubag diha sa pag-alagad sa Dios sa tibok natong kasing-kasing ingon man sa atong mga lihok ngadto sa gawas. Apan ana din hibitaw ang tinuod nga suliran, daw wala kitay mahimo sa pagpakgang sa atong gubot nga mga pangandoy o sa pag-usab sa atong mga kasing-kasing. Si San Pablo miangkon, ako wala gay kabangkaagan unta-unsa ang daotang pangandoy kung wala kini isulti sa balaod. Dili ka maibog. Ang sala may pahimulo sa maong higayon, migamit ang sugo aron pagpukaw kanako sa tanang matang sa daotang kaibog. Roma Kapitulo 7, versikulo 7 hangtod 8. Pinagi ni sugua si Pablo nakamatkon nga ang Dios nagpanawagan sa bug-os nga kakuhan sa kasing-kasing og sa pangandoy. Dili lamang diha sa mga buhat nga makita. Kini nagtukmod kaniya sa pag-angkon sa iyang pagkapakya sa pagtuman sa balaod. Pagkalaot gid nako, kinsa man ang makalingkawas kanako gikan ni ining lawas nga ubos sa gahom sa kamatayon. Roma Kapitulo 7, versikulo 24. Si Pablo nakakitag tubag, tanang pagdaig iya sa Dios, pinagi ni Kristo atong Ginoo.
Roma Kapitulo 7, versikulo 25. Ang ikanapulo nga sugo di ay, wala magdala kanato ngadto sa lay paglaom, kundi ngadto hinuon sa dugang pangkasayuran, bahin sa atong kaluwasan pinagi ni Kristo. Ang dili mo kaibgan, nahimong dili ka kinahanglan maibog. Sa pagtubag sa daghang hangyo ni Pablo, nga kuhaon ang tunok sa unod, si Kristo miingon, ang akong grasya paigo na kanimo, kay ang gahom mahingpit diha sa kahuyang. Busa si Pablo misulat, og busa nagpasigarbo ako sa akong kahuyang, aron ang gahom ni Kristo magpabilin dinhi kanako. Ikaduhang Korinto Kapitulo 12, versikulo 8 hangtod 9. Ang pag-ayo sa kahukog bitaw, mo'y buhat sa Dios pinaagi ni Kristo, diha sa Espiritu. Hatagan ko ikaw bag-ong kasing-kasing og magbutang ako bag-ong espiritu diha kanimo. Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 26. Ang balaod sa espiritu sa kinabuhi ni Kristo Jesus, milingkawas kaninyo gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Roma Kapitulo 8, versikulo 2. Ang ikapito og ikanapulo nga sugodi ay nagmando sa ato mga panukarang relasyon sa uban diha sa kaangayan. Ang ikapito naghisgot sa ato mga buhat nga may labot sa mga katigyunan sa uban o sa mga kabtangan sa katilingban. Samtang ang ikanapulo nagpunting sa ato mga tinguha sa kasing-kasing, din ang ato mga buhat sa gawas nagagikan. Busa si San Pablo nagpahimangno kanato, kung kita nagpuyo sa Espiritu, atong sundon ang aghat sa Espiritu. Dili kita manghambog o manghagit o masinas usag-usa. Galatia Kapitulo 5, versikulo 25. Karon, padayunon ta ang mga lagda sa bag-ong tugon bayan sa atong relasyon sa katilingban. Ang mga ebanghelyo naghatag kanatog tin-aw nga hulagway sa mga patukaran sa atong katilingbanong mga katungdanan. Una, si Juan nga magbubunyag, nag-andam sa katawhan alang kang Hesus, pinagi sa pagwalig kausaban. Usba ang inyong mga kinabuhi, ang paghari sa Diyos haduol na. Mateo Kapitulo 3, versikulo 2. Sa mga panaglitan nga takdo sa atong panahon karon, si Juan may pahimangno sa mga maniningil sa buhis. Ayaw kamog paningil nga labaw o kapin sa gitakda nga kantidad. Og sa mga sundalo, ayaw kamog pagdagmal kang bisan kinsa, ni mo dimandag bakak o pahiuyon lamang kamo sa inyong suhol. Lucas Kapitulo 3, versikulo 12. Ikaduha, si Jesus midason ni ini ngadto sa pag-usab sa kaugalingon, conversion, nga nagpunting sa mga nag-unang katungdanan nga naa sa sulod sa kaugalingon. Dili ka makaalagad og duha ka agalon, dili ka makaalagad sa Dios og sa salapi. Mateo Kapitulo 6, versikulo 24. Ang gingharian sa Dios kinahanglan mo patigbabaw sa tanan natong mga kaakuhan sa panimalay, sa dungog o sa mga katigayunan. Ikatulo, ana ang katungdanan sa pag-uli, restitution. Si Jesus miday kang Zacchaeus, kinsa mitaho, kung nakalimbong ako bisag jutay kang bisan kinsa, ako siyang ulian og 4 kapilo. Lucas Kapitulo 19, versikulo 8. Apan kini kabahin lamang sa mas dago pang gipaambit ni Zacchaeus sa uban, nga nasibo sa unahuna ni Kristo. Ihatag ko ang akong mga kabtangan, Ginoo, ngadto sa mga kabus. Luyon inig tulo ka panglantaw bahin sa pag-usab, pagbalik og pag-uli, si Jesus na nawagan siyang katawhan sa panukarang pagsalig kaniya og sa Dios, ilang langit ng amahan. Pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, tutok sa pultahan og kamo ablihan. Kung kamo bisan pa sa inyong mga sala, makamao nga mohatag sa inyong mga anak o mga maayong butang, unsa nakha ang inyong langit ng amahan nga mohatag sa mga maayong butang ngadto sa nangayo kaniya. Mateo Kapitulo 7, versikulo 7 hangtod 11. Kadaghanan sa mga Pilipinong Kristiyano, gikan silang pagkabata, nakadungog na giunsa na Jesus pagbatbat sa pag-amuma sa Dios, diya sa pagpakaon sa mga langgam sa kahanginan o pagsapot sa mga bulak sa kaumahan. Labaw kay kang Solomon sa tanan niyang himaya. Busa, ang pagkadyutay pagtuo, ayaw kamo kabalaka, unsay among kanon o unsay imnon, o unsay among isapot.
Bisan ang mga way pagtuo nangita man ni anang mga butanga, ang inyong amahan sa langit, nasad sa tanan inyong gikinahanglan, pangita pag-una ang iyang paghari kaninyo, ang iyang pagbalaan o kining tanan ihatag kaninyo sa kapinpa. Mateo Kapitulo 6, versikulo 31 hangtod 33. Kini maong pagsalig sa Dios, nagpalanog sa naandang taras nga Pilipinhon, ang Dios ray mag-igo, bahala na. Dunay pipilang moingon nga kini nagpadulong sa pagpasagad, fatalismo, o kakulag paninguha, disiplina, o tumong alang sa kalambuang personal, sa banay o sa nasod. Apan ang pagpasagad, dili man gyud maoy bunga sa tinuon nga pagsalig sa Dios atong Amahan, sumala sa gibutyag ni Jesucristo. Hinunua, gipasikad kana sa sayop nga pagtuo sa usa ka gahom nga murag magic o pamasin, swerte, nga wala na magkinahanglan sa atong pagpaningkamot. Ang pisipito mipatin-aw nga ang makagagahom na mag-igo, nagkahulugag lahom nga pagsalig sa kaayo sa Dios, nga sa tinuuray nagsampit sa atong katalimbanong kakuhan. Si San Pablo naghatag og yanong pananglitan, ang tao nga nangawat dili na mangawat, kundi pagamita siya sa iyang kamot alang sa matarong pamuo, aron aduna siya ikapaambit ni adtong nanginahanglan. Episo Kapitulo 4, versikulo 28. Ang pangunahang kaakuhan sa simbahang Katoliko ning atong panahon karon mao ang katalimbanong sangkuanan sa atong Kristohanong pagpuyo. Ang pagtulun-an sa simbahan bahin sa katalimbanong kaakuhan namugna agig tubag sa tuyok sa atong modernong pagpalakaw sa ekonomiya o sa bag-ong kahimtang sa pamuo nga dala niini. Usa ka makusganong pagparayag sa simbahan nining maong kakuhan mao kining mosunod. Ang ebanghelyo ni Jesucristo may mensahe sa kaluwasan ug kusog sa kalingkawasan. Ang kalingkawasan una og labaw sa tanan gikan sa panukarang kaulipnan sa sala. Ang iyang katuyuan og tumong mao ang kaluwasan sa mga anak sa Dios, nga mao ang gasa sa grasya. Nanawagan kini sa kalingkawasan sa naglainlaing kaulipnan diha sa natad sa kultura, ekonomiya, sosyal ug politika, nga sa katapusan kining tanan nagagikan sa sala ug sa ingon niya na nagbabag sa katawahan sa pagpuyog kinabuhing angay sa ilang dignidad. Ang paglihok sa simbahan dinhi ning natad nga temporal, dili gayud political o economic o technical, sanglit ang iyang katakus sama sa iyang misyon anaman sa reliyon o katarong. Ang iyang ikatampo mao ang pagpalig-on sa mga baruganang espirituhanon o matarong diha sa katilingban. Sulod dining panukarang kamahinungdanon sa masangkuanan sa katarong og sa espiritu nga nagtandog sa natad nga temporal. Ang pisipito nagtanyag og sibong mga pagtulun-an, ilabi na may tungod sa natad sa politika og sosyal. Sa pagsunod sa Vaticano II, ang pisipito naghimog mga lagda nga mugiya sa relasyon tali sa simbahan og sa politikanong katilingban. Ang politikanong gahom nga gihatag sa balaod alang sa kayuhan sa kadaghanan, kinahanglan bansayon sulod sa mga utlanan sa katarong. Ang simbahan nagbansay og masusihong pakig-alayon, critical solidarity sa kagamhanan aron panalipdan ang mga lagda sa katarong. Isipyanong lagda, rule of thumb. Ang pisipito nagsugyot nga ang mga magbalantay kung pastor adunay katakus og igong kahibalo, mahitungod sa mga prinsipyo sa katarong nga mugiya sa politika. Samtang ang mga laiko adunay igong katakus og kahibalo sa pag-apil direktamente sa mga pundok nga politikanhon, partisan politics. Apan kining duha, ang mga pari ug ang mga laiko, kinahanglan manginlabot sa natad sa politika kung ang katarong ug ang mga bili sa ebanghelyo gipanghulga. Ang pisipito maayong mihanay sa mga kamatuoran nga mugiya sa mga Pilipinong Katoliko nga mosulod sa natad sa politika. Una, ang panukarang lagda mao ang pagkabot sa kayuhan sa kadaghanan. Ikaduha, maila diha sa pagpadalipod o pagpalambo sa kaangayan. Ikatulo, linamdagan og inagak sa espiritu sa pag-alagad. Ikaapat,
dinasig sa gugma sa pagpalabi sa mga kabus. Og ang ikalima, ang pagahom sa katawhan, ipahigayon isip lakang og tumong sa politikanhong kalihukan. Ang mga Katoliko kinahanglan maningkamot sa pagpasupot diha sa natad sa politika sa kinatibuk ang bilis sa pag-alayon nga nag-agnig, aktibo og responsableng pagsalmot sa tanan diha sa kinabuhing politikanhon. Ang pagtulun-an sa simbahan alang sa katalimbanong kaakuhan mao'y bunga sa pagpamalandong sa managkadaiyang kamatuuran sa kinabuhi ining katilingbang karon ubos sa lamdag sa pagtuo o sa kabilin sa simbahan. Naglangkob kini sa tibok niyang misyon sa pagsangyaw, usa kaya nung pagbansay sa pulong sa Dios diha sa kinabuhi sa katawhan o sa katilingban bahin sa tanan nilang gimbuhaton sa ekonomiya o politika. Mao nga ang simbahan mitanyag, una sa mga prinsipyo nga pamalandungan, ikaduha sa malagda sa paghukom o ang ikatulo sa malagda sa gimbuhaton. Ang kahimtang nga socio-economic kon katalimbanong panginabuhi dinhi sa Pilipinas, dayag kaayo ang panaglayo tali sa mga adunahan ug mga kabus. Ang daghang walay trabaho, ang suliran sa hustong pagkaon, ang gutom, ang pagyatak sa matawhanong katungod. Hinuon, dayag usab kayo ang tubag nini. Sagad ang mga Pilipinong Katoliko karon, nakasinatig mga lakang sa pagpaamgo bahin sa mga katalingbanong katungdanan isip mga tinun-an ni Jesucristo nga naghiusa diha sa kahugpungang Katoliko. Kining maong pagpaamgo nakapahait sa pagpakabana sa atong panukarang tawhanong mga katungod sa panginabuhi, economic, sama sa katungod sa trabaho, sa angayng suhol, sa pagpanag-iyag mga butang, sa katalingban, sama sa katungod sa pagtigom, sa gawas ng kahugpungan diha sa politika, sama sa katungod sa pagpili, samang katungod atubangan sa balaod, katungod sa panglangyaw, sa kultura, sama sa katungod sa edukasyon, sa gawas ng pakigpulong o sa reliyon, sama sa katungod sa pagsimba, sa pagsangyaw, gipaylo usab dinhi ang bag-ong pagsabot sa katalimbanong sala. Ang pisipito mipatin-aw pag-ayo giunsa sama sa garbo, kadawo, kahakog o sa pagdumot, pagtakod-takod ang mga daotang gambalay diha sa tawhanong panagbayluay. Kining mga daotang gambalay sa katilingban nahimong mga gahing kahugpungan, institutions. Pipila sa mga makililisang bunga ni ini mga daotang kahugpungan makita diha sa mga biniyaan, gutom nga mga libod-suroyng kabataan, sa kalaot sa mga way pangita o mga way balay, diha sa mga krimen, pangurakot o pagdaot, sa nagpadayong mga dugoong hitabo o pagyatak sa mga tawhanong katungod. Ang Vaticano II naghimog baruganan bag-ong pag-ila katilingbanong sila diha sa pagpakita nga kita sagad musimang sa pagbuhat og maayo og mudani ngadto sa dotan tungod sa kahimtang sa tong katilingban din kita nagpuyo. Ang mga kagubot nga mga ilalom nagagikan sa tawhanong garbo o kahakog, mga mitakod nganha sa natad sa katilingban, sa diha nga ang gambalay nahuyang sa masangputanan sa sala. Kita nga natawong hilig sa sala, nahimutang sa mabag-ong pagdani sa sala nga dili mabuntog gawas sa makusganong paningkamot o sa hinabang sa grasya. Busa gawas sa mga salang personal sa matag usa, sama sa mga unahuna og tinguha nga malaway og kasina, og ang mga sala tali sa mga persona nga nagdunot sa mga relasyon, sama sa panglibak og panapaw, adunay mga katilingbanong sala nga anaa sa mga sistema, kahimtang og pundok sa katilingban, nga nanglupig sa mga persona, naglapas silang tawhanong dignidad, nagbabag sa kagawasan, o nagpalambo sa dili makiangayong pagtagad. Kining huna-hunaa sa katilingbanong sala o hinugpong pangawat, group stealing, lisod hisabtan sa yanong Pilipinong Katoliko. Sagad ang atong hunahuna sa sala, pulos kinaugalingon o personal nga kalapasan, batok sa usa ka sugo sa Dios o sa simbahan. Apan kining mubong panglantaw sa sala, kinahanglan palapdan karon tungod sa atong mga tulubagon sa katilingban, isip mga Kristiyano.
Si Juan Pablo II mipahayag sa naglain-laing kahulugan sa katalimbanong sala. Ang paghisgot sa katalimbanong sala nagkahulugan. Una, sa pag-ila nga tungod sa tawhanong pag-alayon ang sala sa matag tao nakaepekto sa uban. Ikaduha, may mga sala nga sa iyang kinaiya mohasmag sa isig ka tao. Ang mga katalimbanong sala batok sa gugma sa isig ka tao, batok sa kaangayan diha sa mga relasyon, batok sa mga katungod sa tawhanong persona, batok sa kagawasan sa uban, batok sa kaayuhan sa kadaghanan. Ikatulo, ang mga makasasalang relasyon tali sa mga tawhanong kahugpungan, panagbingkil tali sa mga pundok o panag-away sa mga hutong sa mga nasod. Sa katapusan, adunay mga kahimtang o mga gambalay sa sala, din pipila ka mga grupo, kapunungan o pundok nga naghimo o nag-abag sa kadaot o sa dihang may kahigayunan unta silang mubuntog o musumpo sa mga daotan, wala nila himua o sa ingon niya na nakaabag hinuon sila sa daotan, pinagi sa pag-uyon o pagpasagad, kay wala maning kamot sa sakripisyo nga gikinahanglan. Ang mga gambalay sa sala di ay naggamot diha sa personal nga mga sala o kanunay nalambigit sa mga kalihukan sa matag tao nga mo'y hinungdan sa maong mga gambalay ngilang gilig-on o gihimong malisud kuhaon. Busa, nagkaanam sila kamakusganon, may kaylap og nahimong hinungdan sa ubang mga sala o nagatandog sa tara sa mga tao. Ang suod nga kalimbigitan tali sa katalimbanong sala o ang personal nga sala kinahanglan ipahimugat. Adunay pipila nga sobrarang pagkadani sa pangagpa sa sosyo-politiko, nahalabay sa usa ka tumoy din ilang gibutang ang daotan diha lamang sa mga sistema sa katalingban nga politiko o sosyal, daw ang tanang daotan nagagikan kanila. Kung mao kana, sa unta ang pagsulbad nato pinaagi sa pagmugnag laing mga sistema kung gambalay nga ikomunikanhon o sosyo-politiko. Apan ang atong Kristohanong pagtuo nagpadayag nga ang gamot sa daotan ana diha sa mga personang gawasnon og may tulubagon kinsa nagkinahanglan sa pag-usab pinaagi sa grasya ni Jesucristo aron magpuyo og maglihok isip bag-ong mga binuhat diha sa paghigugma sa isig ka tawo og sa epektibong pagpangita sa kaangayan, pagpugong sa kaugalingon og sa pagbansay sa bertod. Ang suliran sa inhustisya, pagpahimulos og hinugpong pangawat dili masulbad gawas sa tinuod nga espirituhanong pagkausab. Ang maong kausaban nagkinahanglan gayud sa pag-usab sa madaotang tinguha sa atong kasing-kasing, pag-umol og maayong katalimbanong mga relasyon, pag-usab sa atong mga panglantaw o sa mga katalimbanong gambalay nga makapalig-on sa atong mga panglantaw. Ang pagkalisod ni ini makita gilay diha sa atong pagsudong sa mga katalingbanong sala nga naghitak sa atong nasod karon. Sa miaging uluhan, atong gisugubang ang mga katalingbanong sala sa pagkalalakig babae, pagbaligya sa unod o mga lawaing hulagway pinaagi sa media. Nining uluhana, bayan sa tawhanong kagawasan sa kaugalingon o sa makabtangan, ang pisipito nagtanyag og mga pananglitan sa duha ka daotang kailibgon, ang hilabihang kadaho sa ganansya ug ang kauhaw sa gahom. Ang kahakog sa pamalitay, consumerism, mo'y laing pananglitan sa katalimbanong sala. Nahimo kining bisyo tungod sa masangputanan, diin, una, kita nahimong ulipon sa ato mga kabtangan og naaghat sa pagkuhag dugang pa. Ikaduha, sa ingon nga gihikawan nato ang atong kaugalingon sa mga butang espirituhanon nga atong gikinahanglan. Ikatulo, ngadto sa dili makiangayong pagpahimulos uban o pagnudnud kanila sa pagkakabus. Kini mga samputana gihulagway ni Juan Pablo II. Kitang tanan nakasinati mismo sa mga subong gisanputan ni ining buta nga pagpahiuyon sa hinakog nga pamalitay. Una sa tanan, usa ka lunsay nga materialismo, o sa samang higayon, usa ka dulot sa bukog nga kabasulanan sa dihang nakaamgo kita nga kun mas daghan ang atong napanag-iya, mas dako hinuon ang atong panginahanglan. Samtang ang laumtang mga pangandoy wala gyud makabot o gani na hanaw, gawas ko nagpaanod lang gihapon kita sa mga programa
og walay puas nga madanihong tanyag sa mga produkto.